Gamay palangga kayos ginikanan kung unsa ang gusto permigyud kang tagaan bahalag walay mabilin basta makatag lang tanan. Apan nang gibalos sa eskwela wala nakahuman. Babaeng buhat na puno nagtato ang lawas. Tungod sa gugma sa eskwela wala katiwas. Gisurinder sa uyab ang iyahang bandila. Wala na'y labot bahalag ginikanan pa mawala. Basta kay gugma ras uyab ang iyang gipangita. Ang pangutana unsa kahay kaugmaon sa bata. Kaya ang iyang nabana wala bayay trabaho. Walay nabalaan lisod mga play kay wala bayay grado. Gugma nga walay klaro sugot rag mga pasmo. Luoy kayong mga bata maapilog way grado. Pila ka bulan ang nilabay gibulagan ra sa uyab. Kay tungod sige nag-away og salain na in love. Asa ang gugma ko ikaw makahuman. Ayaw ibaylo ang gugma sa imong ginikanan. Karon nagmahay na pero ulahi na ang tanan. Imuhan ang gibaylo ang gugma sa imong ginikanan. Gihatag nila tanan aron lang ikaw makahuman. Pero tungod sa laki imo silang nakalimtan. Wala man sila nagkulang halos dinagani ka pa huway. Sigig pangitag trabaho para lang sa imo inday. Pero ikaw ay klaro kay abi nimong tinuod siya. O sa di ay ka disgrasya ang abi nimong grasya. Karon nga wala ka kahuman asa man ka padulong. Puro pasaylo ako mama ora nay perminting giingon. Maunay akong giingon nga unta sa eskwela ka nagfocus. Asa ra ng uyab ug ikaw nay makalampos sa una sige raglaag. Dito sa uyab sige kasaag. Nagpakatanga ka kay nituo ka sayang mga saad. Nga abi nimo sa una tinuod iya na kang ginalimod. Mahal daw kaniya pero di na pag magtalikod.